Dakpan ang usa ka pulis human nag-amok og mibunlot og pusil diyang nagkalalisay atol sa pustaanay sa usa ka haya sa Alabel, Sarangani. Nakaalerto si Efren Mamak. Gibawian matud pa og mga gipang isyu nga pusil lakip mga bala ang usa ka 29 anyos nga pulis korporal human nga nag-amok sa usa ka haya sa Purok 8 Barangay Poblasyon, Alabel, Sarangani pasado alas 3 sa kadlawon-adlawng Martes. Ang maong suspetsyado naka-assign sa Kiamba Municipal Police Station, Sarangani. Matud sa Alabel Municipal Police Station nga mao'y nagdakop sa suspek, mibisita ang mong suspek sa iyang higala kung asa dunay haya. Miapil kini og dula nga dunay pustaanay og nag-inom. Taod-taod, nagkalalisay kini sa iyang mga kauban og mibunlot kini og pusil. Maya-maya hindi sila nagkaintindihan, so nagkaroon na ng komosyon doon. According sa report na natanggap natin, itong police is bumunot na ng baril at the same time kinuha niya yung mga tinatawag natin na pusta na pera doon sa lamisa. Mihawa matud pa ang mong suspek og mibalik kini taod-taod. Apan, nabalakas sa seguridad ang kabanay sa namatyan. Busa mi-report na sila sa otoridad. Diyang namatikdan kini sa suspek, misibat kini apan nadakpan sa otoridad. Diyang gitudlo sa usa ka nakakita kaniya sa Purok 2 sa maong barangay. Ginasulayan sa GMA Regional TV1 Mindanao nga makuhaan og pahayag ang suspek nga kasamtangang anaa sa Municipal Police Station. Apan, nagdumili na kini. Hindi po namin ginatolerate kung may mga pagkakamali o may ginagawang kamalian ang isang member ng PNP. Pinailan namin ang kaso and of course, dinisarmahan na po namin niya sa kanyang personal na issued firearms. Kasong unjust vexation ang atubangon sa maong suspek. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio sa kamera. Ako si Efren Mamak para sa One Mindanao.